Hi guys, nami diri karon sa palengke guys. Mamalit mi og kuan manok og karne. Kay nami lutoon. Among paliton nga manok kay good for 500 ka tao. Ha? Ay, hello ma'am. So sexy. Thank you. Chill. Kasi madam. Chicken. Pinakabok ilang gipalit ni nami sa lem. 1 ka bag. 6 bags. 75, 90 pieces. Mo ma'am. Ato lang po siguro. Ay, nato po. Nagpila rin ang bag. Pila ka bags to te? Kita ni guwapa na karne daw. Ay, kaya ka mamalig di ko pa kay mamalingki. Fresh. Fresh. Fresh daw mamalingki. Kasi na sila ito yung pamili. Petnig mantika o mga lamas. Para kung mga kusinera, oh. Kusinera na tingani? Slash. Kusinera. Maestra slash kusinera. Palingki. Isa ko. Nanami diri sa kuan lamasan. Nanami diri sa mga lamas na Lamas. Kasi Auntie Bisi kay namili ang kuan. Bombay. Kanamura sa sa saging, may ginagamba maro-maro sa kasi. Ano na kung nasakan? Dili. Oh. Di ba? Tama yung nga nasakan. Tro. Char, kasana all Dili. Mamana ni Mamberlay na punta. Malaan jud ko si Ma'am Berlay. Parehas pagod mo niya. Muchat, may message kasi Ma'am Berlay para sa maalaan po daw siya. Sa gana. Ako po Ma'am Berlay, maalaan po Ma'am Berlay. Tama na siguro kami puno na imong di ba? Hindi nang balik ang ulan, no? Ayun sa mga bilay. Mga lamas-lamas. Ay, carrots. Gwapa-gwapa rin ang ambag rin. Hindi ko kabalo mamili-mili. Outfit ra. Papakailang mga tindira dito. Gani mo papakailang mga tindira. Oo. Singot. Sa egg namin, ano sa mga itlogan. Layo kayo mo eskwelahan, hindi na kaya. Abot pa ka magadi yung eskwelahan. Gibaha na mo eskwelahan. Ano sa itlogan. Asa mo pala ma? Bay na niyo hari na dito? Ano? Shout out. Dari make itlog. Sila magwapa ang mga tindera dire. Dari Dara. Guyud. Data guyud. So nanami dari sa kuan karon sa Choice Mart kay mamalit na mi og sa tawag ko styro. Pagka na masudlan sa among pack lunch. Pa Black beans, asukal, basta mga kulang dire na namo paliton. Ay, ito tayo Sprite, ma. Pila ka Sprite? Tama rin. Ano kita ko sa friend? Kaya busy kayo sila ako kayo. Akong ambag kay pagwapa-gwapa rin dyan. Tuyo. Sitas. Tuyo, suka. So mangita na tayong mga styro nga sudlan nato sa ato ang food. Magkaigo na kanit no? Tingnan natin pa. Pinali. Ani? Ay, dili kung kulang ini ingani na lang uban. Pwede ra po. Ipatong bingon na lang siya diri o ihalo na lang diri banat pa lang diri sa ko. Video lang. No. Nyanggung pa ganyan. Uban ni mahalo gid siya diri. Patong ana na lang siya. Masulod diri kanon ra tapos gumba, manok o gumba tapos Mura. ang bihon ato lang silog. Plastic. Ang katong man mo. Mga tatag sila. Pwede ra puti na kapagpatsara. Yan oh. Ice wrapper. Pwede na ko dako. Ano mo pwede kutsara? Kuan na lang kato na lang anak makamot sa tog anak.
Gloves. Ay, oh, katong gloves. Mas lami pa ikaon to. Natay gloves. Sara. Dagko ako na kitang si ano. Isa nga sila pinatong gamit tong ting. Dili ing ani kani atong Atong puti gani na. kapatay. Pwede rin. Nagpakuha pa Kani okay taan. ra ni. Ay, okay ra pa ni siya te. Gamay man. Baga. Ay, Gamay mo. mo bo. Dili mga anak no. Ano kaya? Ay, smooth ni. Ay, nara ang gloves. Gloves di? Dili. No. Ay, Smoke sila fin. smooth. Sana na lang pa. Gab. Ako sila gloves. Gloves na lang ikuan. Ayun na lang sila kutsara. Wala Pang na. kutsara mga bali. Balik pa chud. Gagmay na ni nga sila pinak. Tanaw mo bod. Sila pansit. Ay mo man ni pang kamot duro. Ano na siya? 100 pieces. Okay ra. 100. Pieces. So, Oo. pila ko pa 5. 5. 3 4 Ay, 5. Dunga ka na sa isa. Siguro ko na. Tapos, saan na? silupin na lang din o pangkuan. Kato ma, Tama tama ra man to ma. Tama ra ni pang. Tama ra ni. Tama ra ni siya, dako kay na. Ada ko kayo niya. Tama ra ni siya. Pwede na bilhin guro. Ano na ko Ano siya? Yan sa silupin, te. Pina na. Gustingan na nato na ilang mami lane dari sa NCCC. Ito. Mami lane. Pwede siguro ako kay mami mo ko. Magbayad na ko. Di man ko SPL. Store man ko. May daghan din ang kuan o biban. Karton. Bakit kilo? Carton lang siguro. Naman yung card. Sisi ma. Sisi card. Wala sila nagdarma kasi. Amo atong ano miss kadtong ako. Irit na lang na po. Irit lang ako. Na din ay card. Na may babagot. Ako kadala ang buto dito huna-huna. Maratang di pa niya. Pwede makakuan man. Atong style dito.